Ang tuiga na apay mga kapinkinse, ka mga bagyo nga moabot, nakadungog kitag balita, nga ang bulkan nga mayon, numubutuhay, ingon man usab, ang bulkan nga Taal, na apagay balita, nga naay El Nino, nianing tuiga. So daghan no, nga mga katalagman o mga unos nga pwede mahitabo nianing kalibutan na matagkaron og unya. Bisag unsaon nato pagpangandam pero kinsa man gyud mahimong andam no. Kung kini nga katalagman moabot na sa atong taliwala kay beyond man gyud ni sa atong kontrol no? Ang kining mga unos kung sila moabot na nganhi sa ato ang lugar nga gipuy-an. Kagabi bitaw naghisgot mi sa atong mga kaagi adtong nilabay nga bagyong Odette. Nakahinomdom ko ni adtong gabi una nitago jud ko sulod sa cabinet. Unya sadyang na nakusulod sa cabinet ko nga uwi raman siguro kaayo ko nganong magtago ko sa cabinet ani gawas lang ko sa cabinet unya ni balik kog higda ko matulog lang siguro ko ani kay para dili ko makadungog sa mga haguro sa hangin kay murag maldita may si Odette uy kay murag magnai aswang nga nagmangtas kaayo nga sagit-sagit mo tong iko nga padi ko ni madungog ning mga makahalilisang makadlok nga tingog may pang matulog na lang. Mga kaigsunan, kung naay mga kalamidad nga moabot, siyempre bation jud nato ang kahadlok no kabalaka, bation nato ang kaguol sa mga butang, ang mga mawa no. Ang uban maglalis, magbinasulay, kay naay mga nakalimtan nga pamaliton usa maabot ang unos manghilak na lang no ang uban tungod kay wa nay mahimo kung manglagpot na ang ilahang mga atop sa balay o nangaguba na ang mga bililhong mga gamit nga gipaningkamutan nga maangkon pinaagi sa paghago pagpanarbaho apan diha sa ebanghelyo nga atong nadungog, atong nasayran, nga taliwala sa unos ug subasko nga nasinati sa mga apostoles ni Jesus nga nagbiyahe sulod sa usa ka sakayan sa dagat, sila natingala nganong ang atong Ginoong Hesus natulog raman, hinanok man kayo, murag wala ramay nahitabo para kaniya, busa ila siyang gipukaw. No? Og atong nasayran, ngano nga ang atong Ginoong Hesus taliwala sa unos, nga ilahang nasinati, kalmado raman siya. No? Kay para kaniya, iyahang gitudloan, ang iyang mga apostoles, iyahang mga tinun-an, na kung adunay mga unos, naning kinabuhi importante di ay ang pagsalig. No? Kung babaw ra kayo ang atong pagsalig, mauna nga mas mapuno kita sa kahadlok. No? Pagsalig di ay nga ang Dios dili kita niya pasagdan. Nga ang Dios makagagahom o siya gihapon ang naay kontrol sa sitwasyon. Bisan tuod kita no, nangalisang na. No? Og tuod man isip usa ka Dios mismo gipakita ni Hesus no ang timaan nga siya adunay gahom sa pagkontrol sa maong nga mga unos sa maong nga mga balod iya kining gipahunong no? Kay ang atong Ginoong Hesus siya mismo anak man sa Dios ug naa siya ay gahom labaw sa balaod sa kinaiyahan. Mga kaigsunan, kung ang Diyos, kontrolado niya ang tanan, siguro makapangutan na ta, nga na pa iyang pabagyihon, iyang palinugon, iya gyud tang lisod-lisoron gyud di ay, naaning kinabuhi
Pero alngay natong hinumduman nga kita nagpuyo ning usa ka kalibutan nga daghan jud dili gid perpekto, no. Naagyoy kakulangon pa nianing kalibutana. Kay kita wala pa man nakaabot sa kalibutan nga hingpit, no. Ang katong final destination sa tanang mga tao ning kalibutana. Ang dapit diin nagpuyo ang Dios. Wala pa man kita ni adtong dapita, niapa kita nianing imperfect nga world. Mao na nga matag karon og unya mudangat ang mga kalamidad niani nga kalibutan. Apan nga naman nga gitugutan sa Dios kini nga mahitabo, iya kining gamiton aron ang iyahang plano nga bag-ohon ang hulagway nianing kalibutana mapahinabo. Og diha sa iyahang pagpatunhay sa iyahang plano nga bag-on ang hulagway sa kalibutan, mao kana nga diha sa unang pagbasa atong nasayran nga posible nga ang mga makasasala nianing kalibutana no masilutan tungod kay buot sa Dios nga mahunong ang ilahang mga gipangbuhat nga supak sa kabubuton sa Dios, no. Sama sa nahiaguman sa duha ka alaot nga mga lungsod ang Sodoma o Gomora. Apan ato usab nga nasayran nga sa dihang miabot ang mao nga dakong kalamidad sa duha ka syudad nga naisgutan diha sa unang pagbasa, ang Dios nilabaw pagyud gihapon ang iyang kaayo. Siya ni plastar, no, sa mga tao nga adunay pagsalig og pagtuo kaniya. Sa mga maayong tao iya gihapon gihatagan og kaluwasan sama sa nahihaguman o nasinati ni Lot nga igagaw ni Abraham. Sa bag-o sa Dios sa dagway sa yuta bisan tuod pinaagi kini sa usa ka kalamidad ato ang makit-an nga siya manalipod gihapon, no, sa iyahang katawhan, no. Sa katawhan nga nagpabilin nga nagtuo kaniya. Mga kaigsuonan, lisod tog karon, no, nganong naay po'y mga buutan nga nahimong mga biktima sa panahon sa katalagman, no. Dili kita makaingon nga kato silang nangamatay, sila pod, no, mga makasasala, no. Kay ang kalamidad dili man pud siya mangutana, no. Nangutana di man kapangutan-on niya kaning balaya unsa man ilahang kuan, katoliko ba na o unsa ba na sila mo agi ang katalagman sa tanan, no. Tanan jud pwede nga makasinati ni ani. Mauman nga walay religion dai ni siguro ning katalagman kay tanan iyahamang gyud nga maagian o ang tanan nga maagian niya posible nga magantos. Mao na nga mahinungdanon kaayo nga mag-andam kita sa pag-abot niini. Apan ang atong pagpangandam kung kita makadepende lamang sa atong kaugalingong kapasidad na namantay national, no, committee para sa disaster na napud tay mga emergency kits nga gipang-andam sa atong balay pero igo na bakaha kana. Nianing adlaw nakadungog kita og usa ka maayong balita, no. Ang nindot nga pamaagi di ay sa pagpangandam kung adunay kalamidad nga maabot, no, walay lain kundi ang pag-andam sa atong kasing-kasing. Kung ang ato ang kasing-kasing mahinulsulon, dili kini siya mapuno sa kahadlok. Tungod kay kung naikatalagman o gipanalipdan kita sa Dios, so mapasalamaton pit kita. Pero kung ang katalagman, mao na di ay ang panahon nga ang atong kinabuhi matapos na ning kalibutana, wa gihapon tay kahadlukan. Kaya kanang kamatayon nga ato ang
maangkon pinaagi sa katalagman mo mapud ka na ang magdala ka nato ngadto sa gingharian sa Dios. Pero andam ba ang ato ang kinabuhi nga musugat na sa Dios bisag unsang taknaa nga moabot ang mga katalagman. Mahinungdanon di ay nga ang atong kasing-kasing nga andam kanunay nagasalig sa gahom sa Dios ug sa iyang kaalam nga naay kontrol sa sitwasyon. Ug mahinungdanon nga ang kasing-kasing nga andam kanunay nagampo, no? Mga liyo po. Kung gusto pa kita mabuhi naning kalibutana, pangayoon ta sa Dios. Ang mao nga grasya nga gusto pa kita mabuhi naning kalibutana kay gusto pa kita moserbisyo. Gusto pa kita makasinati sa iyahang gugma o kaluoy ni aning kalibutana. O ang pinakamahinungdanon kung ang kasing-kasing andam, kini kanunay gayud, magpailawom sa mando sa atong Ginoong Hesus. Diha sa Ebanghelyo iyang gipakita nga sa iyang pagmando milurang ang bagyo, ang makapakalma sa kinabuhi nga puno og unos, puno og mga kasakit, puno og mga problema, walay lain kundi liang gahom sa pulong ni Hesus nga mupatuo sa iyahang mando. Kung ang iyahang pagmando ato ang pagatumanon, maangko nato ang kalinaw, no? Kaharuhay, kahapsay ni aning kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Hesus mupuyo na ug maghari na sa ato ang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Amen.